Sobrang ipanigono sa Philippine National Police, PNP, ang karuha sa pagpahigaon sa National Youth Day din sa Sugbo, karong adlaw. Apil na ang pagresponde sa posibleng pagigo sa mga natural disasters sama sa linog. Ano ang report? 1,500 ka mga pulis lakip na mga force multipliers ang gipakatap karong adlaw aron mupatunhay sa National Youth Day. Subay usab kini sa pagbukas sa kalihukan karong hapon diin gipahigayon ang prosesyon gikan sa Cebu City Sports Center padung na sa Basilica del Santo Niño. Dunay mga pulis nga ibutang sa mga ruta sa prosesyon aron masigurong hapsay ang kalihukan nga salmutan sa libuan ka mga pilgrims gikan sa nagariang dapit sa nasod. We have already called all the chief of police to coordinate with the local priest, to coordinate with the disaster ng bawat city and municipality, to include in our contingency plan the earthquake in case na apa. Samtang hugot usab ang seguridad nga gipatuman sa Basilica del Santo Niño, diin magtapok ang 12,000 ka mga pilgrims. 9,000 ang kapasidad sa Pilgrim Center sa Basilica apan isiguro sa pagpasulod kadtong tagalaing lugar. Ang uban sa gawa sa Basilica na ipahimutang diin adunay mga widescreen nga gimontar. Samtang higpit nga gidili ang pagdala sa backpack sulod sa Basilica, gawas lang ni atong official NYD backpack. Our partner for this event is ang Basilica del Santo Niño. Everything nga himuon sa sinulog nga events are being applied to our NYD opening mass. We will do our best to be secure, and I assure you that it is secure. I'll be there. I'll join the procession. No? A majority of our senior officers will join the procession just to assure everybody that our security is in place, our security is properly implemented. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.